Kung ang imong plano dili uyunan o dili matuman, unsa may imong buhaton? Makadawat ka ba niini o maglaraw ka og daotan? Bulang adlaw na usab mga higusunan ko diha ni Kristo. Kinuusab si Padre Dodong, nagdapit kaninyo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Giingon nga aduna gayoy tawo nga dili makadawat sa ilang kasaypanan o kaha dili magpakureher sa uban sa ilang sayop nga binuhatan. Unsa may atong buhaton? Muundang o mupadayon? Sa atong ebanghelyo karon, si Hesus human nakadungog sa laraw nga dautan sa mga Pariseo mibiya ni adtong dapita aron makapadayon sa iyang buluhaton. Wala makapugong kaniya ang mga daotang laraw nga iyang nadunggan. Hinuon, nagpadayon siya sa iyang misyon, ang pag-ayo sa mga masakiton. Kita kung makadungog og bati o negatibo gikan sa uban, mitpadayon ba kita pagbuhat maayo ngadto sa uban? O kaha mihunong nalang hinuon, dala ang pag-ingon nga, kamo pay tabangan, ako pay dautan, may pang wala na lang. Apan ang atong Ginoo dili ingon niini ang gipakitang panig-ingnan, siya mipadayon. Kay lagi isip dinihugan sa Espiritu Santo, mupadayon siya sa iyang buluhaton kay siya gilig-on. Dili makiglalis o magsaba-saba sa kadalanan, kay ang iyang buhat diha sa kahilom, is silent worker. Sama sa kahoy nga nagtubo nga walay kasaba, imong makita nga nitubo na kini ug sa umaabot nga mga adlaw namunga na kini. Mausab ang mga buhat ni Hesus, buhat sa kahilom. Padayon bisan pa man sa mga dautan nga nadunggan o kasinatian, ingon ni ana ang Dios. Ni anang pagiha gihagit kita sa pagpadayon, paglahutay gayud, buhat sa kahilom. Dili ipanabi, dili imantala, kay dili man kana ang mahinungdanon. Sa mga buluhaton alang sa katawhan, isip pagpadayon sa kang Kristong binuhatan, pag-alim, hustisya o paglaom, may atong kuptan. Uban sa Espiritu Santo, ato kining bawnon diha sa pagsangyaw nga Kristuhanon.